Congratulations, Chick. Congrats, anak. Salamat, ma. Pa. Mamauli na ta kay mabugnaw na unya tong pagkaon nga akong giandam sa graduation ni mo, Jik. Ha? Mo eskwela kag high school? Oo, ma. Ay, unsa man dong? Ato ning pa eskwelahon og high school si Jik. Ay, pasensya na ka dong, ha? Di na mo kaya nga mo pa-eskwela ni mo high school. Kaya layo biya kaya ning atong ipuyan sa eskwelahan sa school. Mangita lang kong kapuyan pa nga dool sa eskwelahan sa school. Kung sumintaw akong ibayad o nahibaw bitaw ka nga, lisod ka ita. O pasilo ako nga, yung kamahimong eskwela sa school. Pa. Dili mahimo nga, di ko maka-eskwela high school. Kinahanglan nga maka-eskwela gi ko. Gusto ka muskwila high school bay? O lagi bay, pero di man sugot sa papa kay wala lagi siya kabayad sa boarding house. Ikaguol, bangan na ka. Unsa man kanimo sa pagtabang bay? Aray lang katipon puyo na ko. Ha? Malibre ka sa boarding house. Uy, pagtarong ba? Lagi. O sige bay, ako pa ipakon sila si mga magpapa ha. Nanana ko'y kapuyan, inig-eskwela na ko. Mao ba? O pa, naamang ko'y amigo, niya iyan akong papuyon sa iyong boarding house. O eskwela ko pa ha? O sige, musugot ko. Salamat pa. Pa, muwat na ko ha kay sugod na ba yung klase ugma? Sige daw. Oh, Ako ali. salamat pa. Ayuhan nag-budget ay imong 50 pesos, ha? Sige pa, ako rin bahala ini. Paring kamuti nga makabot ako sa simana. Ha? Usa ka simana? Jake. Budget na sa simana ni mo. Kay lisod ba yung taon kayo ta? Napaka-maigsoon nga nag-eskwela. Kung ato pag-gusto mo. Kung ikaw na bahala nga mong budget na, ha? Oo pa. Maura na skwintang gihatag sa mong papa bay. Pali, usak si man na. O lagi bay? Nga, kapaigo na mo. Ako na ning paningkamutan bay nga makapaigo ni bay. Aw, kawad. Sige, pangundam na kay klase niya taog mo. Saon ni nakuha aron makakwarta ko? Gusto. Mamaligya ko biskwit din sa room aron makakwarta ko. Di apa mo ko'y kwarta. Ako ni kapital. Oh, sige. Imo niyo. Kinsa pa yung palit niya? Oh. O, kadiyot lang ha. Koy. Imo na, usa ka biskwit. Biskwit ah. Sige, sige. Ano ka na kuha doon? Okay. Kadiyot lang. Ngaraw. Liban ako ni mo bay. Kakita yung pagi na nga. Makakwarta. Kinahanglan gud bay nga maningkamot ko bay. Aron na ako'y makaon bay kay 50 pesos rabi budget di papa nako so sa kasimana. Manang kinahanglan nga makahuman gid ko sa kong high school bay. Dili ka mo pauli sa atuwa sa Sabado bay? Di lang sabay. Ani lang ko diri sa boarding house. Unsam ka din eh. Mangita kog paagi bay nga makakwarta ko bay. Usaw may mo pagpangwarta nga wa may klase ron. Bay.
Kanang sa unahan ba? Di ba kampo man na? Oo, kampo na bay. Naidaghang tubo diha. Muobra ko di bay. Oh, tsuroy. Kapoy na mo trabaho kampo ha. Bahala na ba yoy? Kapoy ang tawag na bay. Kapoy kay tapas og tubo. Agwan taon na ako bay. Importante nga makakwarta ko. Sige na kuya. Patrabahoan na lang ko aron na ako'y magamit sa kong pag-eskwela. Baka gwanda ka kahain ng trabaho dong. Kaya na lagi na ako na kuya. Anad ba akong trabaho sa bukid? Ano, sige. Trabaho undi ka. Salamat kuya. Jake, Pa? Di am lagi ka. ay, dito mangod ko sa syudad. O nihapit lang sab ko din, aron mahatag na ko ni mo ni kwarta. Diha lang na nimo pa. May kwarta mo ko diri. Usaban, tinuod tong gingon si mong amigo nga, niubra ko nung kao kampo. O pa? Ay, kaluin taon sa kong anak ko eh. Pasensya na karong ha. Usaon bangod nga, lisod man kayo ta. Sige lang pa oy. Antuson lang na ako ni. Ang importante nga, makahuman gid ko sa kong high school. Congrats, anak. Sa katapusan, ni-graduate na kayo sa high school. Congratulations, anak. Salamat ninyo pa, ma. Nak, nangita ra ba to si Mirasol nimo ay? Unsa may tuyo niya, ma? Ambot lang. Mobalik man kuno to siya karon. Maayo! Nang, nasa Jake? Siya na ron, nak. Dayon lang, Sol. Kumusta naman ka, Jake? Uy, Niya, pag-graduate na ako sa high school. Ikaw, kumusta naman ka? Nia, gwapa lang gihapon. Maklaro man. Bitaw, uy. Unsa man, dili ka ganahan mo trabaho? Mutrabaho, uy. Basta nalay kasudlan. Nya, unsa man, ganahan ka mo kuyog na ko sa Manila? Kay pasudon ka na kong trabaho. Pagtarong ba? Lagi. Mubalik naman ko og Manila. O kung ganahan ka, kuyog na lang nako. Pasulon ikaw og trabaho. Sige, sige. Mukuyog ko nimo. Mao day ni Manila, Sol. Ku ade din uy. Dako, gyud. O kung masipiyat ka, aw, wag tangyod ka. Ha? Dali na. Ako na kay hatod sa imong trabahoan kay wa ka na sa akong trabahoan. Duawa ba ako sula? Sus, ay kabala ka, good. Dili ka na ako pasagdan. Daawon na ka na ako sa imong trabahoan. Hoy, Hmm. hoy, ikaw gising na ha? Ate, Ikaw gising na. Aga na, alas 4 na madali araw. kasayo ba di mo bangon din eh? Dito Manila, hindi pwede tamad. Ikaw gising na. Opo ate. Kapuya din eh. Bugat kayong mga tinda nga alsahunon. Niya, o pagitarong kaon. Kumusta naman ka din eh? Paita din ni Suloy. Strikta kay nga kung amo. Niya, sa'yo pagig kayo mo bangon kay pagpagawa sa mga tinda nga, mga bugat pagig kayo. Niya, pag gimitarong kaon din eh. Unya, unsa man? Bali na ng trabaho. Niya, unsa man sa nga trabaho nga kung masudla na? Ato na lang sa bago na akong gitrabahoan. Nag-hire man me. Ha? Unsa man ang trabaho ah? Factory sa plastic. O sige, pasudla ko. Unya nga kung puyan. Naro ko yung mga kaila dito, uy. Ato ra ka na ako papuyon. Nya, hatag lang sa dugabang kung makasweldo na ka. O sige, Sol. Salamat yung taon pinakasuday kong trabaho. Ang toso na ginako niya. Ang importante nga may trabaho na ko.
Kumusta naman ka? Okay, Rasol. Unya, kaya rasar kaya na kong trabaho din eh. Maayo hinuon. Pag pinuutan lang kita niya, aron matagan ka dako-dako nga posisyon ba? Na, tingali ko ma-promote. Uy, high school graduate trabay ako. Sus, wala sa grado kayo, uy. Hmm? Kung makita lang sa tag-iya nga maayo ka mo trabaho, i-promote ka gid ana. Mayo unta. Ha? Mo resign na ka din eh? O Jake, Uy, nga naman, Sol. hindi rin ako patrabaho unsa kong uyab, uy. Kay magbinyo na ko numi. Mo ba? Sige, congrats na lang daan ha. Salamat, Jake. Og ikaw, pag binuotan sa imong trabaho din niya, kay lisod biya kayo pagpangita trabaho ron. O, Sol. Dali aras pa na ako eh. Walang hibaw eh. Duha na day ko katuig din sa akong gitrabahoan. Nalipay na lang sad ko. Kay bisan gamay kog sweldo, nakapadamang gyapon ko nilang papagmama. Jake! Pinatawag ka nila, boss! Uy, unsam kaya kung sa nga, ipatawag man ko ni boss. Sir, pinapatawag po daw ninyo ako. Jake, ilang taon ka na bang nagtrabaho dito? Ano po sir, mahigit na pong 2 taon sir. Nagigita ko kung gaano ka kasinsero sa iyong trabaho. Bibigyan kita ng ibang posisyon. Ikaw na ngayon ang bagong checker. Oh, sir, totoo po ba yun? Yes. Kaya pagbutihin mo ang iyong trabaho, okay? Yes sir. Lord, salamat kayo nga na-promote kita ko. Gikan sa kong pagka-operator sa plastic. Checker na gyud ko ron. Thank you kay Lord. Thank you. Ay, wala na. Nag-resign na eh. Nag-resign na siya eh. Pare, anong nangyari? Ano bang kaguluhan dito?